and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After you. Okay, rat ako'y mamatay. Basta, maamong lang sa ng pro, ha? Hello? Oh. Huh? No! Oh, no! Nga nagkaroon pa man. Huh? Pauline, what's wrong? Guys, sorry. But I cannot go with you today. But, oh shit. But please promise me nga next time inyo gid kong daton, ha? Oh, But shit ba, uy? Nga nagkaroon pa man, good. ganun day. Ano sa may problema? Si mami katong nanawag. Tuwa siya sa Manila karon. Kay gipapauli sad sa akong brother. Kay nadisgrasya ang iyang anak sa motor ug namatay. Maong nag-order si mami nako nga palargahon dayon ko sa Manila karon. Condolence. What? Tingali magtuon niya ka ba? Nga uban gid mo si Pauline. Sorry nga wa siya padayon kay namatyan ma'am. Mao nga kontak lang niya siya. Sige mi, bye. Ato na mi. Oh, sige. Pag-amping mo, ha? Amping. Kinahanglan nga makakita ko og paagi nga makatabang una sa among pamilya. Mutabang na lang ko nila ni Papa sa pagpananom og daghang kamuti, balanghoy, saging hasta mais. Uy! Ay! Grabe asad. Dali asad di mo maigking, uy. Ang, ikaw ba'y makalitan? Ay, gilaay kaayo ko. Kapoy kay nga wa tay buhaton, no? Mausa na akong giyunahon na. Maong magtinabangan lang ta sa papangitag paagi aron. Ay, nga na bang among tamang ka? Nga sa inyo, maglingkod naman di ay ka. Kay sila ra si tatay nimo ug nanay ang nagtrabaho. Ang imong buhaton, magpakaon ra kanila. Ay, swerte kay ka. Kay bugtog kang anak, ada. Wa kay problema nga giatubang. Kun dili ang pagpunay ra pagwapa. Dili man day kaangay nga mag-uuloy. Kay kung tinuod ang imahang gusto nga mohuman jud kag eskwela, mahimo man kaayo nimo. Kay ikaw ra kung usa. Lahi nako nga daghan kay ming mga nagsuon. Maong usahay makakaon mi o usahay dili. Dili na ko gusto ining kamtanga ada. Gusto ko kausapan. Gusto na kong patilawon o kaharuhay sa pagpuyo ang ako mamag papa. Ingon man ang ako mga igsuon. Gusto ko og hayag nga ugma. Ingon sa atong maestra nga dunay hayag nga ugma. Ang usa ka maayong estudyante nga kugihan nga mo eskwela. Ug mo nay gusto na ko mahitabo sa akong kinabuhi. Hasta na sab sa akong pamilya. Ug ikaw ada, paninguha sad. Di ba nga imong damgo nga mamahimo sad kang maestra? Padayon lang gid sa pag-eskwela. For a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and without respect. Woo! Happy muda! Wala lagi kag daogan ng swertis, day. Ikaw may kusog magmuputaya og swertres, di ba? Nya, ako di ay maimudaog. May noon. So, moingon lang ko nga in love ka na og inspired, ha? Sa na-feel mong love nga, manang happy kay ka. Hoy. Wala lagi ka diha gibilahan, ha? Sa agta. Sige na lagi kakatawa diha. But on the other hand, nalipay sad ko. Unta, wa na og dili na gid ko makakita og lain pang luha sa imong mga mata. Wala akong gusto sin nga bisan pa sa mga kasakit o mga pagsuway nga imong sugatan, malipay lang gihapon ka, mukatawa ka. Love you, love. Thank you, kuya. Love you too so much. Thank you for loving me. Ikaw ang naghatag na akong kusog. Ikaw ang akong inspirasyon. Ikaw ang akong kinabuhi, Kuya Del. Love you, gid kaayo. Lablabo si po ninyo, uy.
Love you, Go, Glenn! Love you guys! Love you both so much mga guys, no? Kamu'y akong inspirasyon. Oh my God! How I hate to back out, tita. Sa'yo gani kayo kung may mata o nag-ready na dayon. Kaya pick up na lagi ko nila ni Del. But then, comes this tragic news about my nephew. Na namatay kay na-discrasya sa motor. Oh, sorry to hear that, my dear. Gusto ka nga ubanan ta ka sa imong paglarga? Aron maunungan ta ka? Happy to hear that, tita. Mommy. Call me Mommy. Mommy. Okay. Putlon una ni nato ang atong panagsulti kay mangandam pa ko. In a few minutes, naanak ko sa imong tapad. Thank you. Thank you. Love you, Mommy. You're kidding? Masa? Kidding ba? Kidding Naghinata ka? Kidding diyang punyeta ka. Kung manulti ka, murag ikaw maoy akong amo, o ako maoy imong ulipon, ha? Okay. Sorry na, ay! Na, unya na lang na ituod ko mag-acting at amo kung wala ka din, he? Pero, oh my gosh! How dare you to decide that mubiya ka din, he? Kay mo uban kinipulin dito sa Manila. Then how about me? What will happen to me? Uban ni Pancho, ha? Uy, madam! Hala, wa ba ni mo huna-hunaan ng imuhang plano? Imo taning timbang-timbang. Uy, timbang-timbangon sa duta ni mo. Sa dili ka pa mo desisyon. Kung unsa ang mga sirkumstansya unya nga ako matilawan uban ni Pancho. Ay, my dear God. Madam, kung wa ka mahibaw, sultihan ti ka. Let me tell you, nga kanang imong helper nga si Pancho, dugay! Hoy! Ay, sorry. Abi ba na kung nagsyatong ta? Okay, ang taon, madam. Sultihan di ka. Dugay na taon na nagpanilap na nasa akong kaanyag na Pancho, madam. Oy! Nga, salan man niya mahitabo kung kami na lang unya din, he. Time na unya na. Nga mabuak na gini Pancho ang akong pakwan. Onya, kung mahitabo na, madam, unsa man imo ming ipakasal. Hello mo, ipahong! Kung bugira ba yan ni mo ang kuno? Nga patilawon kas putot ni Pancho, kunwa nako. Uy, kapilas baya ni mo. Bisag kapila ka pa magbilas at ubangan ni Pancho. Bastos. Di yun na ni mo mabiktima. Kay nainaong ni mong kanhana ka, murag baki nga namadaan. Wala no. Sa una palang pagpasipat ni Pancho ni mo, makuyapan na siya inay maghinam-hinam. Agoy! Kay gilamian. Agoy! Imo yung gitiwasan, madam da. Arang grabihan na gini mo, panaway na ako, sa? Mura sa kagway apan, madam, no? Look at yourself in the mirror. Ha? Sa whole barugin ni mo ba? Nga tanawa ang mo apir sa samin. Na yung mga legs ni mo, oh? Kalutsan o baka kay bakang kay ka. Hoy, panaway! Palit ni Ray, pabasla ko! Balik yan. Ha! Oh, saman, okay na mo? Okay na. Okay na. Ako medyo dili pa. Oh, pwede ikaw lang sa mo drive, gaw? Ikaw lang sa para iwas disgrasya ta. Lain nga kong gibati da. Ha? Kuya, if you're not feeling well, mamalik lang una sa agi. Di lang una ta malarga. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!